for the Flowers, Rhythm and Strings Productions, and 33.3 Wonderfix Radio now brings you Music Lounge with Wella and Friends. Music Lounge with Dahil gusto ko nga mo gasto kanimo, daghan kaayo kog kwarta sa bangko. Libre ka na sa apartment, may auto pa, daginota lang in town ang gugma ko. Iyo, sorry lang, gugma ko di ka bayran, bahalag maputo sa konsultan. Kay putli pa kining akong kadungganan, dili og dili na kukulingan. Day, unsa ba ang type nga lalaki mo? Dili ba gwapo man sa tawon ko? Bisan akog naputos na sa kunot, og daghan nag-uban akong buhok. Iyo, suluha, kay dili gyud ko madala, ni anang imong mga bulada. Atong edad labihan nga lagyua, ako bata og tigulang ka na. Day, please lagi, ayaw akog balibari, himo alanggod akog sugar daddy. Lipaya lang kining gugma sa tigo lang, way balik kong imo kong hukhukan. Iyo, dili ko, bisan tuod pobre ko, mausik lang ang paninguhan mo. Sairang taka nga kaming Pilipino, dili mahangol sa imong kwarta. Day, sige na, kas og chiki imo na, bisan lang og jutay pahikapan. Kung dili mo kaluyon kining gugma, magbasol ka darling, magmahay pa. Iyo, no tatsing, bisan pag mag-unsa ka, ang gugma mo walay esperansa. Sairang taka nga kaming Pilipino, dili mahangol sa imong kwarta. Sairang taka nga kaming Pilipino, dili mahangol sa imong kwarta. Sige na lagi, day. Pahuway diha, uy. Thank you.